Mayong gabi kaniyong tanan mga kaigsuonan, and then sa makausa na sab aniya usab kita sa tuang pamalandong sa ebanghelyo sa Domingo. Aniya kita karon sa ikakatloag-tulo nga Domingo sulod sa tuig. Ang gitawag nato sad og World Day of the Poor. Sa ato pa, gipahinumduman usab ta karon sa ato asab nga mga obligasyon sa mga kabus, sa ato mga kaigsuonan, o sa ato apod nga mga unsa po natong ikatabang ato kanila. And then, ang ato nga ebanghelyo, ato ang pagkakutluon sa ebanghelyo ni San Marcos, Kapitulo 13, versikulo 24, ngadto sa 32. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus mingon ngadto sa iyang mga tinun-an. Sa mga adlaw human sa panahon sa kasakitan, mungit-ngit ang adlaw og dili na modan-ag ang bulan. Mga hulog gikan sa langit ang mga bituon og motipas sa ilang naandan nga agianan ang mga planeta sa kawanangan. Unya, diha sa mga panganod, makita ang anak sa tao nga moabot nga may gahom o himaya. Ug suguon niya ang iyang mga anghel ngadto sa tanang suok sa kalibutan aron tigumon ang pinili nga katawan sa Dios gikan sa tanan nga dapit. Kuhain ninyo o pagtulunan ang kahoy nga igira. Inig panghumok na sa mga sanga niini o mangudlot na kini inyong masayran nga duol na ang ting-init. Sa sama usab nga pagkaagi, inig-akita ninyo nga kining mga butanga nagsugod na pagpanghitabo, masayran ninyo nga duol na gayud ang pagbalik sa anak sa tao. Timan-i kini. Kining tanan may tabo sa dili pa mga matay ang tanang tao nga karon buhi pa. Ang langit ug ang yuta matapos, apan ang akong gisulti dili gayud mapakyas. Apan walay nasayod kanusa moabot kadtong adlaw o taknaa, bisan ang mga anghel sa langit, bisan gani ang anak, ang amahan lamang maoy nasayon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw o Kristo. So mga kaigsuonan, may gabi kaninyong tanan. And then, ayaw kayo mo kaalarma, nga ang atoang nga ebanghelyo nagisgot kini o matawag nato og the destruction, apocalyptic ang ebanghelyo, apocalypse, nagisgot og katapusan sa kalibutan, unya labi na gyud bibid kayo ang description sa ebanghelyo kay muingon man dinhi nga motipas na ang mga planeta,
And then, ang agianan sa kawanangan magkayagaw na og uban pa. Gipahaom kini actually sa liturhikanhon nga kalendaryo kay ang liturgical calendar hapit naman matapos. Ya, sunod, Christ the King na. And then, to end the liturgical calendar, nga musugod na po ng another cycle, ining Advento. So, start of the mauna nga, ang mga readings, ang Ebanghelyo, nagisgod sad o katapusan sa Ebanghelyo. Gipahaom na sa liturgical calendar. So, ang ato ang Ebanghelyo, actually nagisgod og apocalypse, kanang destruction, pagkagunob sa kalibutan. Apan kung imo biyang tan-awon ang meaning sa word nga apocalypse mo, revelation, gipadayag. Unsa may gipadayag sa mao nga matawag nato og mga panghitabo. The power of God nga ang Ginoo mutunga. And then ang Ginoo maghari, nga ang Ginoo sa iyang paghari iyang pundukon ang tanan. O niining panahona iya tang hukman. Kunya kadtong angayan mauto iyang pagagantihan kadto pong nag matawag na wa magpuyo sa angayan nga kinabuhi sa pagka-Kristiyano o sa pagkamayang tao. Of course, justice demands makatagamtam kayo silot. Sa ato pa ang atong Ebanghelyo nagtudlo sad nato, dili ta angayan mahadlok. Apan gatudlo ka nato sa mensahe sa paglaom. Maura ba na ang tema unya sa Jubilee Year sa 2025. Dili ba, mga katikista, sa ako anang natagaan sa ako ang Advent Recollection. So, sa District 1, sa District 3. So, maubya na sad ang atong tema. So, Jubilee Year, our journey to the Jubilee Year 2025, bringing the theme of the Pilgrims of Hope. So, kinipod ang ato apong Ebanghelyo, klaro masad kaayo. So, ako lang ibasahon pagbalik aron pod dili kayo ta maratol, dili kayo ta madala, dili kayo ta mahadlok kung magisgot na o katapusan sa kalibutan. Ang Ebanghelyo klaro, no? Mao ni ang Ebanghelyo ni San Marcos, ha? Usbon ko. Gikan sa Ebanghelyo ni San Marcos, Kapitulo 13, versikulo 24, ngadto sa 32. Take note. Unya, sa maong Ebanghelyo, gi-articulate yun ang klaro nga mensahe nga mingon. Apan, walay nasayod, kanusa mo abot kadtong adlaw o taknaa. Ang takna ug adlaw sa pag-abot sa anak sa tao. Ang takna ug ang adlaw nga diin sa ikaduhang higayon, mobalik si Kristo aron paghukom sa mga buhi o sa mga patay. And then, mauni ang mga timailhan. Mauni ginaingon nga ang agianan sa mga planeta sa kawanangan magkayagaw.
Unya dili na mo dan-ag ang bulan, mga timailhan. Pero ang ebanghelyo sa ako nang gikaingon, wala gisaysay aron ta mahadlok. Apan gisaysay ni aron ta matagaan og paglaom. Ang paglaom nga moingon, mubalik ang Dios ug niining panahona ug sa iyang pagbalik, all of us tagaan og kahigayunan, tagaan og ganti kadtong mga tao na nagpuyo sa kinabuhi sa kabubot-on sa Dios. And then, justice demands kadtong mga tao nga nahisalaag nga wala gyud sa ilang kaugalingong kabubot-on, totally rejected the presence of God. Of course, justice demands makatagamtam gayud og silot ngadto sa kalayo sa impierno. Mao ni nga ang atoang ebanghelyo wala ni magtudlo nga hadlokon ta apan nagpahinumdum nga ang Ginoo mobalik aron paghatag og ganti kanato. Mao ni nga ang bisan ang etymological meaning sa word apocalypse nga moingon gipadayag. Unsa may gipadayag? Ang gahom sa Dios maoy molabaw sa tanan. Gipadayag nga ang Dios gayud maoy mopatigbabaw. Mao na nga dili ta angayan mahadlok kining mga panghitabo kay lagi mahitabo man gyud. Pero ang pinaka-importante mao bitaw na nga inigsugod sa liturgical year. Ang sugod sa liturgical year mao man ang unang Domingo sa Adbento. Obserbahin ninyo, as far as the liturgical calendar is concerned, ang tibuok Adbento is the start of the liturgical calendar. Ang tema ni ana, mao gyud kanunay ang panawagan, pagtukaw, pangandam, kay wala kita masayod kanu sa moabot o kanu sa ang takna pag-abot sa anak sa tao. And then, mauni siya ang una nga atong mapamalandungan. Nga kini di ay nga ebanghelyo nato karon nagpahinumdum nga dili ta ngayan mabalaka kay naay Dios nga mao'y maghari aron magpabilin sa ato ang kinabuhi ang mithi sa kanang matawag na to dili ta magpakawala sa paglaom sa mithi sa pagkamaalo nadayoy nakanunay ang paglaom, hope. And then ikaduha usab nga ato ang mapamalandungan sa ebanghelyo. Si Kristo gitawag og anak sa tao. This is a messianic title to Christ. Kalabang balik na sad ko. Ang maong title dunay human touch. Anak sa tao. Ang title nga gigamit attributed to Christ sa iyang pagbalik sa ikaduhang higayon mao ang title na anak sa tao. Sa ato pa tao. Ano may personal touch?
tao. So, dili layo nato, kauban nato, tao. Atong ikakauban, makasabot nato, dili nato ang ayan kahadlukan. Sa ato pa, ang ikaduha nga pagbalik ni Kristo, balik na sad ko sa pag-ingon. Mubalik siya dili aron tahadlokon. Anak sa tao ang mubalik. Tao ta, anak sa tao ang mubalik. Wala mo gamit og title sa usa ka sundalo. Mubalik as usa ka sundalo. Wala. Kundili ang anak sa tao mubalik aron pagganti sa iyang katawhan. Dili ba mga kaigsuonan? Nindot kayo sa nga tanan. Mao ni nga karon na we have still time, resources, or uban pa. Ato ning i-maximize sa ato ang kaugalingon. Isip pagpangandam sa pag-abot sa ikaduhang higayon ni Kristo dinhi sa kalibutan. And then, aron inig-abot niya, usata sa magantihan unya kaniya. Dili ba mga kaigsuonan? So, kung akong tanawon, kung atong pamalandungan, niining ato ang ebanghelyo karon, giablihan ni Kristo o sa Ginoo niining mga panghitabo as mentioned in the gospel today, nga bisag unsa ang mahitabo sa kalibutan, ang Ginoo maugyoy mopatingbabaw. Ang Ginoo maugyoy mulabaw. Ang Ginoo maugyoy maghari. Tungod niya na, dili ta magpakawala sa paglaom. Kung nagkabangga-bangga itong kinabuhi, padayon, barog, padayon, hangtod, maabot nato ang ato ang destinasyon. Ikaduha usab, dili ta magpanuko. Dili ta ang ngayang mahadlok. Kay ang mubalik pag-usab, anak sa tao. Sa ato pa, makasabot sa ato ang kinabuhi. Mauna nga ang anak sa tao, moanhi, mobalik, aron pagdala kanato ngadto sa gingharian sa Dios. Pinangga, gimahal kita sa Ginoo, maunan, sa ngalan sa iyang gugma, mubalik siya pagbalik, mubalik siya sa ikaduhang higayon, aron pagdala kanato ngadto sa gingharian sa Dios. So, ani lang ta kutob mga kaigsuonan. And then, manginahot usab ako nga magkita na punta sa sunod nga Sabado. Sa samang oras, 6:00 sa gabi, sa tuang FB account. Apan, sa dili pagyud nato kinitapuson, kuyugi ko sa pag-ampo sa mga kaigsuonan ng mga masakiton. Among lang itong amahan, panalangini, ayuha sa ilang tagsa-tagsa ka mga balatian o mga sakit, ang mga kaigsuonan ng mga masakiton. Iluminakan itong nag-antos sa ilang gibati karon. Yapisa na mo pag-ampo ang mga nagatiman kanila nga unta magmakanunayon sila
sa ilang pagpangalagad sa mga masakiton. Kining tanan among gituboy ngadto ni Kristo among Ginoo. Amen. So mga kaigsuonan, sa ako nang gikaingon, magkita ta sa sunod nga Sabado, alas 6 gabi. Nga ako na pong ingon ninyo sa ato ang FB account, Archdiocese of Cebu, Catechetical Ministry. Kini si Father Joseph Intig, ang kanunay nga naguban kaninyo nining atong pamalandong sa Ebanghelyo sa Domingo. Ang Diyos manalangin kaninyong tanan sa kanunay.